Te, na may kwan, te? Ikog sa kanggaro, te? Ikog sa kanggaro, sugba? What? Wala mo, ana? May sugo sa kung kwan ko, na daw, nagsugba daw mo ikog sa kanggaro daw? Wala dyan, te? Te, na may sugba din nga ikog sa kanggaro, te? Wala? Ay, sige, te, salamat, te. Sunod, wala, gito, agad. Lamikin mo ka ikog sa kanggaro, te ba? You serious? Dede, salamat. Sakay kag bus, pakapalong. Oh, terminal to ka, terminal, kapalong. Dito, terminal. Pwede na makahulat niya, kapalong. Oh, minutes pa. Magulat pa ka. May nas na dito ka sa terminal mo sa Kaib Ditso. Salamat, bro. No. Yan, pwede mo na ya. Anong gwapo mo, kuya? Anong gwapo man to? 2 beses na yan! Ha? Pogi ko ka. Pogi ko? Sure kaya gwapo ko? You serious? Tarong ya ba kay libog mo pugod, gwapo ba ko dili? Ano kang gwapo kuya no? Guwapo, guwapo. Okay. Kaya gwapo man kapod. Ay miss, kanang unta na lang ko ba? Kung nailalaki mingon sa inyo kung ano say komportable nga paminawan ninyo. I love you o kanang mahal kita. Unsa nga kanang unsay ganahan ninyo paminawon kanang mahal kita o I love you? Pareho naman jawab Ha? sila, di ba? Na may uihan, na may ui kay paminawon. I love you, sa English man na siya. Ang mahal kita Tagalog, usa may mas na may paminawon. Prefer man ang I love you, di ba? Prefer ang I love you. Load kaya ang mahal kita eh. Uy, kayo. Ibig bitun ako. Yun. Unsa to? Mas ninot ang Love you. I love you to. Boss, pwede mo na boss? Asa di dapat diri ang Macpidil University? Diri man na sa Santo Tomas daw. Kay transfer mo gugod kay gikan kog Davao magbalhin ko diri ka kuan. Silang eskwelahan sa Macpidil University gani. Nakapunta ng mga maestra, nakaswerte na sila. Di ka taga diri boss? Dili layor na mga naman sa Lapos. Diri ara daw dapit sa 4. Nungutahan ako dito wala man. Dahil isa rin pag-istorya hatag dahil nag-usap yung address. Ikaw ba wala kabalo asa ng Macpidil University dire? Diyo. Sila nung muna yung sister o buwan.
More Mga mga ano? sikat din ng eskwelahan wala magpidil university di ay. Kaya ang ano, no. Asa ka na ko ng pangitao no? Eskwela ko. Eskwela ko baga doktor ba? What? Maro na eskwelahan daw sa doktor dire daw. Macphail University. Salamat ah. Sige. Pasensya dong. Yohon mga kamak, salamat pagtanaw sa amo ang bag-o nga content no, ang public prank. Ug salamat sa mag-subscribe, unta mo subscribe mo. O unta nalinga mo sa among prank karong adlaw. Og una ta magbabay sa tanan. Shout out di ay kang OBTV. So, guys, salamat sa pagtanaw. Og let's go. Uy, cameraman din ako sa likod nangisi. Kaway. Let's go.